nga nagminyo ko, pero kung away gani ang panimalay, manlupad ang kaldero, ang asawa sige mabutangan, ang asawa huwag ko nagbarangay kay ipabawsin ang bala, way lamit din ang kaminyo ko. Mahimo impirno bitaw ay lamit, pero naagani ang tinuod ka magmapas nila. Ngalong bugay mo talaga ninyo, darling. Sayura ko ninyo. Siya sayura ako kay nag-isipin naman ko ng edad. Sakto na po, no? May kina ko kay 50 lang po na edad. Akong asawa is 42. Mag-43 na. Mag-43 na karon umahabot agos. So, dili kagabi maghigalag mga kaigsunan. Ang tupiko na to, ini siya na tupiko. Nag-anam ni siya kalami, mahitungod sa panimalay. San? Nag-anam ni kalami, unta to kung nasa 18 san. Ana ha? Wala di mo gidala? Mas maayong dito na agay, din higyo na to pasabtan kung unsa ka gililhon o unsa ka importante, unsa ka malipayon kung dunay kugma sa panimalay. Kung naay Ginoo sa naay Ginoo. Sintro gyud ang Ginoo sa atong panimalay mga hikalag mga kaigsunan. Mao na nga ang atong ginakanta mga kaigsunan, love at home. Kay mao gyud siya sintro no? Atong makita ang yabi sa panagkauyon diha sa relasyon. Maay din na mag-uyon. Pag-ingon nga day, kita suligaw. Pag-ingon sa asawa dito, huwag lamig. Pag-ingon nga day, kita dito, uy, ang dito sultihan daw, kamong mga bagong minyo, kanang nga pamagkasal, pag-suloy-suloy po mo. Na ba mag-date-date po ba? Ito ta dito day, kaya matay panahon, mag-date dito sa suligaw, mag-date po mo sa kalubihan. Ito suloy-suloy. Pilit sa suba. Mag-uban-uban, mag-uhang palabas, ipas-ipas, ganahan nga na taglakyan ang kaigsunan. Basta kay mag-uban-uban, kay kinisya, maunay mga yabi sa panagkauyon dihang si relasyon. So, maunay siya mga kaigsunan na itong makita si Adan o si Iba. Kay kung si Adan na tao sa kalibutan mga kaigsunan, pagkalaay. Pagkamingaw. Pagkamingaw. Maunay nga gibuhatan yun. Sultihan ka mo mga higalag mga kaigsunan, kanang dugay nagminyo, magbasog yun mo nga nung dugay. Kanang wak maminyo, magbasog yun mo, pagkaway lamig. Sa kaminyo, on, walay kauban. Nindot yun ang, diyaman din mga idadidara sa Brother List o si Kirbik-Bik. Nindot yun ang magabi, bisan ko din na magdikuan, magtanday-tanday. Si Luta Kubi, kuno sa'y tawag na di, iluta sa Kubi, na di, Dad, why sa... Naika-istorya pa lang mo niya. Naika-istorya ba? Di ka katoy. Oras siya nindot mga kaigsunan, no? Atong makita din eh. Ang pinakamaayong doktor na gahimo sa primerong opera, pinaagi sa pagkuha sa gusok ni Adan, o iya kinigihimo nga babae para mamahimong asawa ni Adan. Okay. Oras siya makita na itong mga kaigsunan nga ang Ginoo, gihatagan din siya partner. Partner. Dili ingon nga lalaki sa lalaki. Sultihan ka mo mga kaigsunan, himo na karon legit nga magpakasal dito sa Amerika, bisan sa uban mga nasod, mga lalaki pakasal, babae ikasal na sila. Nahimo ng legal, pero dili na maoy design sa Ginoo nga lalaki sa lalaki, babae sa babae. Laki ug bahay yun ang design sa Ginoo. Mao na nga importante kayo mga higalag mga kaigsunan. Nakita na to din eh. Dili maayo na ang tao mag-inusara, pagabuhatan mo siya o katabang na angay kaniya. Genesis 2:18. Dati katabang mga kaigsunan. Hindi akong asawa, naglabas siya. Ingon na yung asawa, was-wasi ang nilabuhan ako. Was-was na yung ko. Adyo ka, di magkatapan. Was-was na yun. Pag-ingon sa asawa nga, kayuta ako likod. Ay, kayot na yun. Hilot na yun. Maunay nakalindot kung dunay partner. Yan kani partner, kanang may mga partner na nag-inusara ra, pag dunay butag, iditos kahoy. Ay, kasali kanong-kanong. Maunay, way lamig sa kinabuhi. Way partner. So, ang Ginoo yung makitag-iya, mo'y author sa maong kining panimalay na malipayo. Ato makita kini mo higalag mga kaigsunan. Daw unsa kini kay importante, usa kay yabi, uno, atong tanawon, edad.
Ganun importante man ang edad sa mga pamilya, sa magtiayon ng hinggalag mga kaigsunan. Ito makita, ganun importante ang edad. Unsa may naan ini nga importante man kini mahitungod sa kaminyuon, mahitungod sa malipayod nga panimalay. Sa nagkalain-lain ang sa atong kinabuhi, ang atong panginahanglan nagkalahi usab. Nagkalahi usab. Ayan lang ko sa kuwig sa mga tunay na yung igod din nga edad kita sa laki, abot na og 70, kunya ang ang asawa 30 pa. Kaya kasagaran na siya mahitabo ka ng mga foreigner. Pero sa mga Pilipino, mga higalag mga kaigsunan, labi yun ang kamats-mats yun mo. Kaya kung ang imong bana sa tinta na, kunya ikaw 20 pa, di na makasukol. Di na makahatag og sakto sa pinakamaayo nga panimalay. Kiniyo, tanaw ni mo ni tawhana, pila edad ka ni tawhana? Mga 60 tahon na ni kapin. Ang bayi, tanaw ninyo, pila edad? Mga 20 pa ni kapin. Kung amo ni sila magpartner, nakulangan. Alkan siya babae. Nakulangan, tanaw to. Ang dako kaayo nga diferensya sa edad, magaresulta kini sa dili pagkatagbaw sa panginahanglan sa usa. Dili matagbaw sa panginahanglan. Dun, magkadiha dun. Ay, hindi mo dyan makaya na sakit hawak. Ari, hindi na makakaya. Hindi na makagbanta. Kini magaresulta sa seryoso nga problema sa Seryoso kaminyuon. sa kaminyoon. Agoy, naman sa manin, pagkabuntag, di na makabangon. Ay, bangunan ko na. Mao na yung mahimong problema ng mga kaigsunan. Importante yun Ang ang laki, edad. ikuyan na. Ganyan, ikaw batan ng pala, problema kina siya. Ato makita ang sunod mga kaigsunan. Yapi, dos, edukasyon. Nga nung importante mag-yun ang edukasyon. Abi nyo mga kaigsunan sa praktikal na pagkasulti. Kung pananglit doktor ang babae, kinsa may kasagaran ng mabana anak, mga professional na po, di ba? Maglisod man ta kung driver tag habal-habal so, kunya manguyab tag doktor, di ta makasakay. Unya, mandayagan tag lupi, ang atong pangasapon ka ng mga nurse, di ta ma-out of presta, usahay. Usahay, ikauwaw ta sa atong kinsa magaling diha. Ang bana ba kay doktor, way problema sa laki. Asawa, example, asawa nurse, kunya ikaw, driver ka mananggiti. Pag adto dito dong, ari dito dong, bulang mo na, kanang mong banaday, sabi trabaho sa imong banaday, na madayagay na maning lubdi. Mao na nga, mag-match yun. Kung graduate ka o professional ka, kasagaran po ang mabana, mga professional. Kung pananglit, mandayagay ka lubi, ang imong po mapartner na mamunutay po. Na may babae mamunutay, na may babae nga mamagko. Mao po kay kamo may magkita-kita dito sa kalibunan. So mao na sila. Atong tanawon, magkamats-mats ba? Kanang mga ulitaw, ay mo pangandoy nga ako pamanulon ako panon kining doktor gyud isip lamang ko makatulong tag foreigner. Atong tanawon igsoon. Nganong importante ang edukasyon mga kaigsunan. Ang dakong kalahian sa edukasyon mao usab ang hinungdan nga gamay ra hinuon ang matrabaho kung magkuyog sila. Mao ni siya no? Atong makita ang kalahian mga kaigsunan. Sunod. Ang paiya-iyahay sa trabaho nga layo mao ang lahi-lahi pudno mo o mga higala. Okay, sample sa ako, nago sa barangay, ang akong asawa, na diha nag-GO sa health center. Kung pananglit lagyo, may ang mga higala, katong taga-health center. Abi niyo, sabihin lang na mga higala, mga kaigsunan, mahimo ni siyang problema kung magkalagyan mo. Ako abroad, akong asawa niya din problema yun na siya. Mahimong problema. Mao na nga, importante kayo nga sa atong pagminyo ay kinahanglan mag-match-match dili kay kuan. Mao kini ang hinungdan nga mag-anam-anam ug kalayo ang inyong relasyon. Mag-anam kalayo ang relasyon. Example ako, teacher. Ang akong kasagaran masawa sa mga teachers, kasagaran po, mga maestra na po, magkita-kita naman dito. Angay, mag-asawa ko o tindira, magliga ay utuan. Kami kay magkita-kita naman ni. Ang akong asawa mga kaigsunan, magkamats-mats na kami kay pag alas 8, trabaho siya, trabaho ko. Pag alas 5, maglungan ni ulit. Sabay-sabay rami.
sakay na siya sa bike na ko. Amin yung may kaigsunan sa tanan, hindi sa season. Kami na kayo nag-bike. Kami rin pagkatao. Makatawan mi ug makakita sila sa among nga mag-angkas. Mayon na yun naman, lahi kalambing sa duha. Nag-angkas siya na may nag-angkas o nag-bike. Puro naman motor. Mao na nga, pasalamat ko nga nag-angkas ng asawa kay nakita sa mga tao pastilan. Kanindot kayo kay labing kayo. Mao na yung pinakadindot mga kainsunan. Atong makita din ang sunod. Yabi Tris. Unsay gisulti din Help. mahituod sa maayong panglawas. Kining maayong panglawas mao ni pinaka-importante mga kaigsunan. Mangita ka nitag partner, labi na gyud sa mga litaw, eksiplan lang nanganay inyong mga kabilinggan. Pangita gyud mo kanang maayong panglawas. Sa gikayon ko nagagabi katong dunay akong ipangulitawhan, hubakon, pagkahibayon ko na ko hubakon. Inanay ko og exit. Kay sige ra kong adtong hospital. Matugani kay nagkabanag Amerikano mga kaigsunan. Brother Chris nagamalinguno ra ba? Hubakon, nagkabanag Amerikano. Ang Amerikano mo'y sige adtong hospital. Okay na kayo namin nagagparta. Tahan man to. So importante kayo ang maayong panglawas. Atong makita din isugod mga kaigsunan. Hinigugma gipanghinaot ko nga magmahuswagon unta ikaw sa tanang butang ug nga magamaayo ka sa panglawas. Maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Maulis na isulti sa Ginoo, magmaswagon sa mayong panglawas. Importante yun ang lawas. Mga sawa ka, naanak ka na hibayong na tibihon. Tibihon. Ang imong gastuson pastilan, dali na yun ka mabayo kung ang imong ipangasawa tibihon. Dali naman maayo ang TV, gina naman tayo libre Lagi. ka sa health center. Dahil, nahibalo ka nga imong ipangasawa, dunay cancer na daan. Oy, ang imong kwarta tinipon, sige ra atong hospital. Mga babae, nahibayo ko ang laki gidialysis na. Ayaw mo, pag iyong kita hingaday, magminyo na taday, ayaw mo gahos oy. Dialysis, dali ra kung mabayo ani. Problema mga kaigsunan, importante yun ang panglawas. Siguruhon yun ato nga ang panglawas. Makita na ko din mga kaigsunan, daw unsa kay importante ang panglawas sa diha sa kaminyuon. Health Okay, status. isip na to. Health status. Health habit. Maulis niya ang mga importante mga kaigsunan. Yabi number 4. Atong makita din mga kaigsunan ang kultura. Agoy kaya imong ipangasawa. Grabe man kakusog ng tao ang mga kanang mga exotic food. Sa maning bayhanan ni kay sa ilan ito mga unong ilaga kana kita example ikaw din taga Sison nagkaasawa kang manubo ang ilang kultura ang ilang Pagkaon, pagkaon ang ilang sistema ba kay dunay sistema mga kaigsunan labi na sa ubang lugar dunay mga babae magmama kunya ang imong gipili so uy kusog mo mama ikaw dili ka mo mama unsa man yung atong gipanguyab kusog man kunya duna sa kultura nga dili mo magkasinabot ayaw lahos anak mintras wa pa ka may nadag pero kung naana mo nagtimo na mo awa na yung problema pero kanang magkuyab mag-adjust naman na basta na wait hindi kuya ko gipanguyab dito mo ni ayaw lahos kung wa pa mo magtimo pero kung nagtimo na mo ang wantaharakan kay naa naman di naman ako pwede nga iuli oh? So, ang culture mga kaigsunan, importante kayo. Makita na ito din Niining nagkalain-laing kultura sa kalibutan, ang kultura ang ngayan nga atong tagdon, alang sa pagkauyon diha sa kaminyoon. Diha sa kaminyoon, kana kung ninyo na mo. Pananglit ang akong asawa manubo, ako dili. Ako nagigugmaw ang akong asawa kay ninyo naman din. Mag-adjust na ka. Ang akong asawa, doon na sila kultura, ako nagigugmaw ang kultura sa ako. Asawa. Dili pwede lahi pagkultura na iulit na ka nito dili pwede. Imo siyang gawaton kay ninyo naman mo. So, importante kayo mga kaigsunan. Apa na dunay pipila ka mga kultura nga nay kalahian, may kalahian nga dali ra kini sulbaron. Aron sa pagsinabtanay diha sa kaminyoon. Okay, dunay mga kultura nga dali na siya sulbaron. Pag-iong kita na day, ayun ka exotic food. Nakasabot mo sa exotic food, kanang mukapon o lapod, mukapon o mga uhipan, mukapon o usawa, mukapon o
Di ba? Nga nagdili pa kaon sa Ginoo. Isa may kusog ka ng iro diri. Matod pa sa akong nabatian sa istorya ko dito sa Thailand. Dito sa Thailand, ang ilang tiyanggi dunay display dito kanang inihaw na iro. Wala ko na diri sa atong tiyanggi no. Naanay dito so inihaw na iro. Mao na nga kana ka klase ng mga kultura mga kaigsunan kung minyo na mo sabtan ato lang sabton. Usa ko man nga mo naman yun eh. Ang uban usab grabe ka komplikado nga nagkinahanglan o pagtuon aron nga mahatagan og solusyon o nga mo resulta kini sa malampusong kaminyoon. Okay, malampusong nga kaminyoon. Pero sa gikayon ko na lagi mga kaigsunan, sa wa pa mo maminyo, kinahanglan imong sutaon kung kining bayhana sakto ba yun. Pero nagapos na mo, ayaw na. Sulbaro na ninyo sa hinay-hinay. Magtinabangay na mo, ayaw na ingon nga, mulayas ko kay yak ko makapuyo ng akong asawa sa kultura. Mulayas ko kay ang akong bana, nilabihan ka makot ng kultura. Basta kay ninyo na, agwantahan ng yun, na mauna siya. Dawato na niya ang kultura. Dawato na ng darling. Kaya importante kayo nga dawato. Yatin ng numero 6. Family values. Family values. Hoy, mga ulitaw, kisabay mga ulitaw din eh. Dalaga. Pananglit ninyo na mo, wala may labot aniha. Kana mga ulitaw, family values. Pag-iong yun, kana bang maghiring mo ba? Kung sa may, kining akong asawa mga kaigsunan, before ko nag-adtong siya daw, naghiring ko sa mga kuwan, kung sa may kalidad na sila yung limit sa Siargao. Naghiring ko, may kana sila mga bukutan at mga pamilya. Kana sila, mga nindot kayo ng mga nata. Paghiring, dili kayo magpahidasmag ka. Doon natin nahibawan mga kaigsunan, wala siya kahibalo sa babae, na ang kaliwat tayo sa babae, mga wakwak nila. Pag-adto di kayo, adto man siya dito, naunsa ba pagkagabi mga kaigsunan, natingala mo siya na ang tatay sa babae nagbahig man ang sundal ang hatsa. Kunya, iyang palitan, ang inyong mga kaigsunan, kadto dahil na paminimalay, mga wakwak na yung kaliwat. Ang katong laki mga rumay doon tanay, ihawon pagkagabi, madyong ganit ka nag-aambak ng bintana. O na nga, importante yun, ang values, unsa na klase ng mga tao, unsa ni sila, doon naman ni sila simba-simba. Kay base kung lingon nga, iwas ka anak, kana na ba magkaliwat na, daghan na ba ipamatay ng tatay anak, ang nanay anak, mga buring na ba ng mga kaliwat, na magbasog yung gago, magbigyo kayo nga, ang values, importante kayo ni siya. Unsay kalidad ng mga tawanan. Makita natin sa isulod. Daotang impluensya. Kung unsa ang inahan, mauman ang iyang anak na babae. Ikaw mao ang anak na babae sa imong inahan nga nagdumot sa iyang bana o sa iyang mga anak. Okay, makita natin yung kaigsunan. Walay saging na mamunga o unsar kaniha, ang saging-saging yun. Pero doon ay mga tao karon na mga ang nanay kita ay pananglit mo na mga bata edukar na unsa na niya dili na pero kasagaran importante gyud mga kaigsunan impluwensya sa panimalay unsa na klase nga panimalay ni sila makita nato sa eksikal so unsa isunod mga hikalang mga kaigsunan maayong impluwensya mahinumduman mo ang imong tinuod na pagtuo ang pagtuo nga sa sinugdan diha sa imong apuhang babae nga si Loida o sa imong inahan nga si Eunice o nga karon ginasaligan ko ana usab kanimo 2:21:5. Importante gyud na siya nga mga values sa atong kinatuhi. Importante gyud bisan asa karon. Pag-iong gyud nga sa may imong pagsakunon ay kana sila mga buutan kana mga kaliwat. Ay kana dong ayaw gyud tinutuhi dong kay pastilan kabuutan na mga nanay. Wow ka ana. Wow ka ana. Pero pagkahibalo nimo dong nahanap ng dito mo gyud ka. Ang ato lagi kauban sa trabaho mingon siya, pastilan kung nahibalo pa man mi. Diha naman mi nahibalo lagi kasal na sila. Nabungol dahil ng atong umagan. Di naman mauli mga kaigsunan. Mao na nga importante kayo na masayod ta kung unsa ni sila. Okay, yeah, makita na to ang panimalay nga malipayon mga bata. Niya. Og tungod niini kita mga produkto sa mga batasan sa atong mga ginikanan. Kay kita nakasundog sa atong mga modelo diha sa atong panimalay. Produkto kita. Mao na nga ang panimalay. So ginlang na mo mga kaigsunan.
observe mo sa inyong mga panimalay, sa mga silingan. Kaya kitang panimalay ngayon na tama, bangon. Ang mga bata kung pag-abot sa gawas, Ay malikas na. bangon. Mga himalikas, tinuod na mga kaigsunan. Katong ang silingan sila ni Boy, naman niya sa Proctos, Boy Musyo. Silingan na mo sila. Sa nagsilingan ni pagkaigsunan, kanang jawa o bangog ekspresyon na kununan nila. Sila tanan, pati lang mga bata nga gagmay. Pag-abot nila sa gawas, jawa man. Nahimong ekspresyon nila. Pero sa waing kay paminawon mo, way God, way lamig paminawon. Kung ang panimalay mo kaigsunan, kana ang inyong ekspresyon, walay gugma sa inyong panimalay. Way yun na, naumusa pa rin pagkaluto ni mo, jawa magaling ka, way gugma sa panimalay. Pero kung pag-ingon nga, day, kalami sa imong minuto. Nagluto ko karon og kanang kalabasa, gimutangan ako, nagpahikaon ako asawa. Nagkabagyo ko, nagpaksin ko, pastilan mo suga sa akong asawa. So gininan ka mo kining akong asawa mga kaigsunan, relax sa kayo sa bayan. Day, day, kamo na day. O sige, Ako mo po maglaba manginyo. kako na sila day. Ano day? Relax sa akong asawa. Ayaw ko maaga. Imo palambon og tagtulog ka sako. Mao pa'y magwaswas. Unya, mao pa'y magdungag kay kumo kay babae. Ang ibuntog ni mo way langit. Dili ingon nga kumo kay babae ra ang maglaba, babae ra ang magluto, babae ra yung tanan. Ang laki ng pauraray ra dili na siya mao. Importante gyud. Both sides sa inyo magtinabangay mo. Oh, dili ingon nga dai hukani ko dai. Uy, magpahugan-hugan pa. Labi na mga bata, Sa ilang amo. amahan, maghikay o panihapon para sa inyong mga anakan. Sa amo mga kaigsunan na akong asawa, dai ay nanay kao na dili pagdali kay duty na. Kao na siya, hipos ko mga kaigsunan. Mao na siya kay importante ang panimalay. Ato makita din mga kaigsunan. Kung sa gisulti din Adunay usa nga iyang giguba ang naandang mga daotang batasan. okay. Kung sa gisulti pag din Si Manasi usa sa grabe kadautan nga hari. si Manasi daotan na hari. Si Amon ang iyang anak na nagasunod sa iyang amahan nga hari sa pagkadautan. Si Usia Si Uzziah ang anak ni Amon na himong hari sa utso. sa 8 anyos. 8 anyos pa ang iyang panuigon. Si Usia. Si Uzziah guba sa daotang mga batasan sa iyang lulo ug sa iyang amahan. Mao ni Okay. nga kuan. Makita na ito mga kaigsunan. Ang mga dakutan na batasan, wagyo'y lamig. Wagyo'y lamig. Pero si Uzziah wa So musundo. siya sa kabata, mga kaigsunan, 8 years old. Hari siya. Iyang giguba ang dili maayo na image sa gingarihan. Gipuli niya ang Kristohan na pagtulungan. Mao na nga, importante kayo mga kaigsunan. Ang batanong hari nga nagserbisyo sa Dios ug siya nagadala sa espirituhanong kausaban. Espirituhanong kausaban. Kung ang imong bana, kung ang imong asawa, naagalit sintro si Ginoong Hesus, pastilan mo kaingon ka, pagkanindot sa kaminyuon. Pag-ingong yun nga dayo sa may kusundan, wa lagi do, sige, magkaon na kang isukan. Kaya mo, magkita, hindi ka ito perfecto yun nga permintis Pila ay kwarta na ipalit. Kunya, way sukan. Kung gusto ka ba daya, magka magluto. Ayaw na pagsuntin anak kay mag-away ko, hinungdan mga kaigsunan, Ang pilutoon. dili malipayon ang panimalay. Yabi size, atong tanawon, temperaments, unsa man ang temperaments, pagpugong sa kaugalingon. Pugong yun. Na may uban nga ulitaw pa, dito, pakita yung pagkabuutan, bughang kahoy, magkabo, pagkaminyo, pagkamaldito na. Magpakadyagan ang asawa. At makita din mga kaigsunan, unsa ni siya nga temperament. Niya din, babae at lalaki, dunay upat ka korner din mga kaigsunan, puro ato tanawon, unsa na klase ang ilang temperament, nini upat ka klase. Adunay upat ka klase sa temperamento sa tao. Oh. Entrisado siya sa ubang tao, sociable, self-confident. Entrisado siya sa iyang kaugalingon, born to be a leader. Ganahan siya daghang tao, sociable, supportive. Ganahan siya og trabaho bisan siya ra, diligent, creative. Okay, tanaw na to. Kamoy mag-check sinong kaugalingon kung asa mo ani nakita mo. Kay upat ni siya ka temperament sa tao. Atong tanawon para makita gyud nato mga kaigsunan. The sanguine, entrisado siya sa ubang tao. Tanaw na to, unsay positive sa sanguine. Pag makita ninyo nga kamo na ayaw
na lang mong sabak. Hilom na lang tibok. Atong tanawon, unsa ning sangwin? Okay, niya. Basta ha, darling. Unsa ning sangwin ha? Kaya importante kayo masabtan na to. Maayong batasan Sa sa sangwin. sagwin. Ang maayong Ano to? batasan. Dali ra kuyugon. Oh, Tabian. tabian. Sunod. Abtik. Makabuhi og patay. Gara-garaon. O nang sangwin sa maayong batasan. Siya ang magdala og kabibo. Mao ning sangwin mga kaigsunan. Garang-garaon. Sangwin. Ato balik na. Dali ra kuyugon. Dali ra karon ba? Dali ra Pagka karon. ato tani to, sige. Huwag ito ni problema. Pag imong yun nga, sinuntihay, grabe katakyan. Pag abot dito, abdi kayong magkugihon, makabuhi ka patay. Patay. Grabe naman na. Grabe musulti. Kana bang pakapin-kapin ba? Dito sa amo. Kana pinagkanta ni magsumbat ka. Kanang hinambugay magdaog ka. Hinambugay magdaog ka. Mao na siya. Sangwin. Siya ang magdala og kabibo. Atong tanawon, unsay negatibo ning sangwin. Masuko og dili mapansin. Masuko. Mao na Hindi pansin. dili maayong batasan sa sangwin. Oh, masuko na siya. Luuran. Uguso. Gusto. Dili kapuyo. Dili kapuyo. Arang kalingas. Bisan asar ka, nagdugutan ito na, bago ba ito nga na po? Arang ka, kuwan siya. Dili mahimutang. Dili mahimutan mga kaigsunan. Ato tanawon na, ang sunod. Kunaan mo ato, katong tanan, sangwin mo. Kini, ato tanawon. Kulirik. Oh, Entrisado siya sa iyang kaugalingon. Born to live. okay, born to live. Diya example mga kaigsunan, kinitawanan. Unsa ni siya ng klase ng kuwan. Tulirik ang iyang attitude. Okay, ato makita din yung mga kaigsunan ang mga Example si Paul and Martha. Maayong batasan. may batasan. Praktikal. Oh, Maayong magdesisyon. Maayong plano. oh. Na tao ni nga Pangulo. Kini mauni ang tulirik. Praktikal. Kana mga tao dito nga praktikal. Maayo magdesisyon pag ingong yung nga desisyon niya. Maayo ang plano. Plano maayo. Na tao ni nga Pangulo. Yung Ano ba leader. tayo ulit? Ingon nga Pangulo. Dili kay bata ni Duterte, dili. Kanang maayo ba na mangulo, matao na siya nga maayo ulit sa mga tao. Ang dili maayo nga batasan ni sa tao. Dali masuko sa uban. Masuko sa uban, unsa man ka? Di man ka. Uy, masuko, kasagara magdi sinumbagay mo ni. Ato tanawon. Dili papildi sa katarungan. Dili papildi sa katarungan. Bisan kung dili sakto iya, ako gyud sakto. Dili siya kabantay na Dili nasumpay. sa kapantay. Sa gibati sa uban. Bakit sa uban nga nasakitan na di ay mauning kulirik. Kung kinsa may kulirik diha, hilong lang mo ha. Ato lang tanawon ning ato kuan. Usaw mao man yun eh. Kulirik mo, ibutang lang yun ninyo, kulirik mo na attitude. Tanaw lang tag sunod. Kung sa'y sunod, alin makaigsunan. Palasuko. Uy, hinugo eh. Ito, Muli. dito, dito. Ito, ito. Hinugo. Dali, ito, dito. Bisag na na diha. Sugo pa. Ambisan ng kabo. Dali, ambisan ng kami. Hinugo. Dali, ambisan ng kutsara. Kaya ng plato. Bisag Dali. na kay hinugo ra pa. Ipusan ng kinanan. Plansan baro. Hinugo. Sago-sago na Makulis yan. siya ang Sago-sago na yan mo. oh, mas mayo lang sagoy-sagoy ko no. Okay, palasuko. Pligmatic. Interesado siya sa ubang tao. Sociable. Supportive. Kunti. Ang ato tagawan ng usan ni pligmatic. Okay, maayo siya mo. Iya ka. Maayo sa pligmatic. Unsa ni siya. Niya yung mga Example si Abraham and Ruth. Oh. Mo na example sa Usan Bible. ni pligmatic. Maayo batasan ng pligmatic. Dali ra kuyugon. Pareha ko kanina. Dili supakiro. Dili sa pakiro. Grabe mo suporta.